Ang tayo happy birthday. Medyo nakabidyo, nakabidyo. Nakabidyo. Ayaw kayo, daro dirahan ko. Sila, sige, sige. Eh, dapat na back camera. Ina, kuya. Dili ko magampo. Ang po isa. Human, humagal, human na tayo. Ah, nadayon ka. Mga sige. Taas ang mga kamot, tutok kay San Ray. Ah, so dili pa ta mangaon, magampo sa atong pag-aampuan ni sa akong anak na kitusgan. Na, ayan, lagi. Sige na, ayaw pag ayaw lagi masuk sige na. Ay, ano? Genre, dali, dali, genre. Ipakita, ipakita. Uy, Jandre. Dili ka ko, is kay ikaw naka. By the prayer. Sige. Parang kamera. Ah, Puno na na, oh, wala pa na kampo. Oy, si Jandre. Uloy ko. Ay, dugatang ulo. Sige. Si Jandre, ma? Ah, dugatang ulo, magampo ta. Ama na mo, isang sa langit, Ginoo, salamat sa mayang panahon sa atong panahon, Ginoo. Salamat sa kalangit giniabot sa among gi-celebrar karon nga birthday sa akong igsoon nga si Jandre sa iyang kapitulo at nga tuig sa iyang kinabuhi. Salamat, Ginoo, nga og salamat sa pagkaon nga gihatag nimo, Ginoo. Lord, samtang kami ang kabalayan sa kinabuhi mo ni kami, Ginoo, samtang kami kaon. Ah, laki yung buhat mo ikaw, Diyos mas. Amen. Oh. Amen. Mga tawa mo. Sa mga yung kwan. Dan ate mo po dan si. Si Janre. Yeah! Jandre. Happy Birthday. Happy birthday! Happy birthday, Jandre. Si Mama, magligya ka.